and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Gihagit yung ko sa kong anak na. Naanghagit yung kini si Jay na ko. Gusto gino siya tungkaron kung unsa ko kung maunay mangante. Unsa may pangante, tita? Nga kamo kayo magkadayon o si Jay, iha. Oo saman, kaya magkat mo. Kaya ni mo, kaya atong sulngon ang bahay nila ni Anastasia. Kaya kayo, tita. Aw kung mao ka na ta na, musong na ta. O kung tuaman gani si Jay dito, sigurado yung ko magmahay si Anastasia nga nung natao pa siya. Ha! Ganito yun, tita. Aron ato yung mabda si Jay sa ilang bahay. Ni ama lagi ka, Fanny. Ang angsab no? Amo good ni. Ay, ang buot akong ipasabot ba? Nga nang wak ka man mo ato sa Pikas Barangay. Oh! O sa may tuwa dito? Ito naman Miss Gay dito. Miss Gay Beauty Pageant Baday. Unya, kung mo ato ka sigurado, yung kang kuninitan ka dito. Anan, mao yoy Miss Gay? Aron usa sa mga judges. Charot. Hoy, bayat! Hain si Jay! Ayoy! Gibundok! Gibundok yun ang balaan kong pagka-ako! Ngano ka? O sa'yo mo problema? Pagaw sa si Jay! Nganong inyo man siya gipadayon, ha? Pagawasa dayon, oy, tiguang bayot! Uy! Ay, kani din ni si Jay, Fanny? Ay! Ambot lang nila! Nangalita naman din sila song din eh! Magsingit-singit pag yun! Marag mga iring laygit! Ayaw na lang paglimod! Tungod kay ako yung nakita si Jay nga misod diha sa inyong sod. Pagawasa na lang siya! Di ganin nyo pagkauso ng akong anak! Musa ka kustas! O kanang propitang bakakon guruyon ko kada paingon sa ubos! Oh! Sige! Suway ye! Suway na yun! Hala! Sige! Nagsiguro ka ba ng kaha nga na si Jay sa taas? O sige, saka! O kung wa kay madangag Jay, ako na say guyo di mo paingon din his ubos, ha? Hey! Oh! Haha! Misilbato ng sirino, ha? Bantay mo! Hala! Nanaog na nga akong manghod nga nagpalambi sa iyong nga bil. Lain na timailhan, anak. Doon na giro'y liog nga makitkitan. Unsay inyong toyo dyan, he? Si Jay! Inyo siya gipasa ka dihas inyo. O saman, gilumay ang anak mo may tupak sa utok ang akong anak! Buang gaham! Ikaw may dinitupak sa utok! Kay nanong ka sa dili ni mo balwarte! Kana! Ayaw ka hadluklay! Ayaw ka hadluklay! Kaya ako si Maloyo. Unsa man, ako nang gunita ng imong kontra, aron makakit-kit ka taman sa ginhawa? Saman, mao na milay? Kanina, mao na Hoy! Ayaw ninyong tabangin akong tita, ha? Oy! Niyaman ka si Jay, hala sige! Palaban na siya! Ay! Giparaw ang atong energy karanda! Salamat, may tanod. Noy! Kini sila may dakpa, oh! Kay mo ni nanguna? Hala! Mayo noon, no? Oy, kamoy na noong dinhi, o niya mamasangil karitaso, na kami mo ay nanguna. Uy, dagan pa mos inyo, Jay! Kap, wakan, kikon kap. Unsa naman sa ninyo kagubot, ha? Sila kapay. Basta na lang silang nanong dinhi, nagpatakag pasangil, nga na ako nun si Jay sa taas, abay! Ay, nganong nagkasiguro man ka, Ruseng? Yan na si Jay sa taas. Ako, Kap! Ako may mitugan ni tita nga ilang gipaso din sa bahay si Jay. Muna biyan ni Dayon, me. Anong pagbawi ni Jay? Milay. Unsa man, mahimong usa ka ang tanod? Aron na masuta kung naaba sa taas si Jay? Kami kap. O nganong dili man ko na mahimo, Kap. Hala, sige! Pasakan ng tanod, Kap. Aron magtagbaw ng mga animal. Sama kap. Oh, sige, Kap. Hala, sige. Unya, kunway madang Jay ang tanod, ako na silang ipablater. Unsa? Ug sa may amo sa aber? Nangutan na pag yun ka ding?
Wa kami bahos kadako sa kalapasan nga inyo nahimo sa among katungod. Namasangil ka na mo! Namasangil ka na mo human trafficking! Ay, unsa may gi-traffic nila pa ni? Ikaw pa, mapataka nila kag sulti, uy. Unsa ba nakang Ano sulti? human trafficking man? Ay bahala nag-unsa na diha, way! Kana di ilang giingon nga naasta si Jay. Mo na mo to koy pasabot. Nga human trafficking. Oh, na bahala nag-unsa na diha basta kay mo na ako ang version. Oh, sige na kap. Pasaka na yun ang tanod. Aron do na may ending ning kasuha. Oy, sige na. Oh, sige, tanod. Sige. Ang taas sa ila ni Milay. Og susiha kung naabag yun si Jay. Okay na. Usa man hitabo ama? Ay, kini mangguswin na. Naniguro magus siya nga iya kang nakita nga. Gipasod nila sa taas. Dali siya may balita na ako. Og mituo ka sa dayon? Nagpakauaw mo lang ka ma? Diin ka masabdi. Ay! Gikan pa ko sige apply na akong kumpanya ma. Ikaw, unsa may mo gipasalig sa kong inahan nga dali mo man siya mailad? Ako? Nangilan? Hoy, Jay! Mapreso ka ba na imong pag-akusad na akong nangilad ko? O kung sa mo na akong gilad? Kana na pagpahaba nimo nga dito ko sa ila. Di ba na pagpangilad? Kung musabong kag tao, ina, ayaw ang akong inahan o kang inahan niyan. Ako pa di risadan? Kung wa pa nimo ilara si mama, dili mahitabo nga mangabot mo dinhis barangay hall. Ug kung mukihas sinang Milay batok sa kuinahan, sultihan ta mo. Dili ko mulaban ni mama. Unsa? Muli tinuod ba? Pero aron dili sila mukiha, kinahanglan mangayo kag pasaylo. Unsa na? Nasayop ko sa akong gikahadlo kad Anastasia. Tungod sa kabastos sa inahan natong Jay, nangabot na hinon mig barangay hall. Pasaylo ako, ma. Pero igo ramang nakigbahin si Jay sa iyang kalipay kay doon na siya trabaho. Makasabot magod ni anang iyang inahan. Tong-ani ko tinuod Anastasia. Di ka magod makalikay ni Antong tawhada. Ma, nagkinahanglan kog mga tao nga makatabang nako aron pagsabuwag sa pasidaan. Maugyod ka na tinuod nga rason. O uyab na gyud mong duha. Ay, kanimo Milay. Ayaw panghilabot manoy ha? Hoy! Digyo ko matandog sa imong kasuko, ano? Kana! Kay gisangpit ko ni Mugnoy! Nagpailalang na nga mo abot na hangtod sa langit ang imo karong gibating kasuko. Ayaw gamita ang imong pagkainahan! Aron pogngan mo ang kalipay sa mong anak! Do! Sa ato pa. Tinuod ang akong katahap ka uyab na sila. Kung magkatugba na diya ang ilang madlantaw, uyam na! Kadinalian sab ni mo Milay. Mo bitaw gisanta ko ikaw dayon, kay dili ikaw mo'y tagias kasing-kasing ni Dayan. Ay, da! Naggubayo na ako pagka maduna image. Ay! Anastasia, unsa man. Ay! Tinuod bang akong katahap? Uyab na mo si Jay. Da, Anastasia! Walk out, Ayaw an. na paglakaw. Tumbagaw ng akong pangutana. giwalk outan ka. Ay, labog sa imong anak, Ayaw pugsa, kay naglibog na tong imong anak, day. Oh! Ha! Naglibog na yun to. Pero orasan to'y akong gipaabot. Mauri akong gikinahanglan nga iyang itubag. Maglisod dahil siya, ana. Maglisod yun. Kaya kung motando siya, masuko ka. O kung motubag siya, dili ka mo to. Motong, ni-walk out. Milakaw. Mo lang to iyang nahimo. Milakaw na lang ang makaluluoy kung pag-umangkon in town. Pugngan ko gud ang mga sirkumstansya nga magkatakdo ang ilang duha kapag bati. Pero may sunod man ka din eh. Di ba ni kaya akong gisunod? Si Tita Rosing man. Bisa na. Nagdugang kalas kagubot. Tita, oh! Nagikasaban kong Jay ay. Ngano magkadje? Huwa para ba mawa ang akong kahiubos ni mo, ha? Nga dito sa barangay hall, may pakita kag paglaban ni Antong pamilya, ha? Dili paglaban ang akong gibuhat ma.
Mori akong gipatigbabaw ang katarungan. Gipagawas ko lang akong kadismaya kay namatudaan nga nagbinastos kagyod. Hoy, Jay! Tingalig na limot kang inahan mo kining imong gikaatubang, ha? Wa ko malimot yan, ma. Pero dili sad mahimo nga tungod kay inahante ka. Di ko lang ipadayag kanimo ang imong sayop. Kung manguyab ka na nako, Jay, sugton tadayon ka. O kung uyab na tanduhaaw, wag isamok. Tak-o man na yung babahawoy na. Ngano ka ha? Gibalik-balik ko na sa pagpasabot nimo ga dili matudluan ang akong kasing-kasing. Hilam, Jay! Mamahimo ba? Ayaw na usbang imong gibuhat. Mao ko ni nang milay. Anong mauwaw kagod ni adtong babayhana, ha? Nga kaliwat ba to silag may mga tumpak sa utok? Gusto na ma! Imo ko gisinghagan! Di ba ko ka magkasabot? Magpada ka man sa mga intriga ni Babayana? Hoy, Jay! Ikaw ba yan ang kengon? Kung nga nag-cratses ko? Unsa? Tungod na sa ko pagkukuni mo. Huwag ko magkabantay na takilpo ko. Tanawa! Napiang na lang inuon ko. Ugmahay mo ba? Ako na nasinghagi. Kung sobra mang ginang imong kasuko, ayaw lang si tita. Maluoy sa kastiguang, oy! Unsay tiguang daywi na? Masuko kag iingong tiguang, tita? Peh! Jay! Jay, asa naman ka? Tita! Tita, tawag si Jay! Pasag dito siya, ay. Unsa man daywi na? Tiguang na gyud ay kus imong tanaw. Di man. Pero nga nang masuko man kang ingong tiguang. Nga sa ato pa. Dili na ko lingion sa mga Amerikano ini kung tuan ako sa tate. Ha? Uy, hala! Ngano ni amang ka? Nga, tingalig ani na sa pagminasto si mama ni mo ha o katong ritaso? Ayaw kadlok niya na, Carol. Usamot na gid nga managanas na si Ann. Tuod sige pakita ni Mama. Ikaw man sagkod. Magpadama sa bukas imong inahan o niwi na. Ako, Gino, duda gid ko. Doon na ginagipasalig nga tos imong inahan ka ng ritaso. Hinungdan nga idudugod niya katong ritaso diya ni mo. Mausa na akong duda, Carol. Og kinahalaso taon na nimo unsa gipasalig ni adtong babayhana sa imong inahan. Pero wa sila'y mahimo. Dili si Wina ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ay, usa man uy. Wa pa gyud. Ha? Unsay wa pa? Kamanduha si Dayan pa. Sabi ka nang, wa pa kayo nagbaligtos ninyong duha? Na! Mahitabo naman lang tingali ang nakita ni Dayan. Uy, kamu, hanap pa mas 10 panas. Uy! Ano ka mo tingog diha? Ay, nabukog! Mahimo ba? Dili na lang ta magiskot may tawong di anak, Carol. Huwag ka nang gikod. Uy! Excited magkumahibaw? May ubos yun ko. May ubos yun ko, Jay, kung dili ko nyo tug-anan sa tinuod, ha? Pwede na pag yun akong paninguha nga magkarelasyon mo. May ninyo, no? Wala nyo ko'y apel kung magkarelasyon mo. Unfair nyo, ah. May lamong ilaw stirong da. Unsa? Tawa pa yaw. Ikaw gyud. O sana, uy! O sa real score! Kuan kini. Ayaw gyud panabi ha? Tingalig makigbuwag na hinuon si anak ko kung mahibaw siya nga mitugan ko nimo. Mauna to, Jay! Ha? Unsay mauna, ha? Oh, Carol? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!